Programang Mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok, pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok, pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing, ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with sodium ascorbate, calcium ascorbate, vitamin D3 plus zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok, pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto, maayong udto na po usab kanaton tanan mga kabisyo my love so sweet. Duyog na punta sa pagpaminaw kanato karong mga takna ug manukad sa panag lanog-lanog. Ilabi na katong uban kanato diha karon nga sugod na sa ilahang pagpaniudto. Hala sige, plus start natong mga kabisyo hinigugma, no? Tutok pakatok sa udto, of course kini ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po yung inyong gwapong taro ay lumping ha. Kini si Lolo Baba ha, plasta na punta og mayong pagpaminaw kanatong tanan, duyog sa pagpahimsog sa pagpalagsik sa tuwang kalawasan ni labi na. Ang kauban na tuwang kalabo, so mo na importante sa malaga nga naadyo kay kasayuran ni ini. Kay magunsa na lang ni mong lawas kung walay kalabo. Hala sige, plasta ta ha. O mayong auto diay, labi na sa mga estasyon nga tayab, nakasibya sa tuwang programa karong mga oras ha. Ala sige tuod no, mayong udto dia sa 88.1 Line FM Santo Tomas, Real Radio San Franz, 94.1 Line FM Hinatuan, 94.1 Big Radio Bayugan, connected 96.5 DXNJ, 96.5 Provinciano Maasim, 90.3 Kasangga Radio FM Panabo City, Go FM Trinto Agusan, 99.5 Gold Bayugan, 88.3 Line FM Badas Placer, Radio Tribute Madrid 98.7, 88.9 Line FM Tubigon Bukol, and Mix FM Pulangco Dipolog. Mayong udto, mayong paglanog-lanog kung bati ta sa tuwang pagpahimsog mga kabisyo my love so sweet. And of course kini atong programa Lolo Baba gato kanato sa Jesser Marketing, Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, luyan, dilaw, tawa-tawa ug banaba, makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ando ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimog sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Hala sige, mayong paglanog-lanog. Good morning ni Iskol Jan. Brownout sa inyo diha DYRG Radyo Gindulman Bohol. May problema na. Sige, padayon lang tuod ta sa tuwang paglambo. Pwede mo tie up sa tuwang kuan. Yung stasyon man dito. Anyway, katong mga kuan diya, pwede mo tie up sa tuwang Facebook Live, no? Sige, and unsa pa baylayan na itong mga katikaran karon Lolo Baba? Adlaw nga Sabado today. Lagi namin na manguban kinakadawat na silahang sweldo. Lolo Baba, unsa man ang ilaha mga ngayong buhaton? Unya sa tanyan, malingkay magid mo nyo, maggrocery magid mo. Unyahon magid ninyo diha. Pero unta din nyo makalimtan ang atuang produkto diri sa Calabo, ilabi niya kini atuang vitamin C ha. May lang ni para sa inyo ang anak ninyo. May lang ni sad nga vitamins kay tungod na ni siya herbal content. Dako kay ni siyang tabang, ilabi niya katong uban kanato diha karon nga minus kayo nga mukaon yung gulay. Minus kayo mukaon yung mga inganyang masustansyadong mga pagkaon. So dako ni siyang tabang si mga anak diha karon misis ha.
Mo ni vitamins si patumar sa imong anak nimo. Angelic C vitamins para protektado og himsog nga panglawas ganya mo kaon. Nindot nga pagkatulog inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay herbal content puno sa mga minerales ug modipinsa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Jesser Angelic C with sodium ascorbate. Oy, speaking of kana bitong maglisod og katulog, Lolo Baba, problema ginato na kaning mga uban kanatong hangtong na no. Labi na wadwad sa ilahang pagtrabaho, labaw na katong dugay tiguli, dugay tigtulog kay gabi na late na kaayo. Mao man sa ilahang mga trabaho sa gihapon no. So mo nang better kamo mga kabisyo my love so sweet no moinom ni ini. Kay anakapan dito od paganing mulapas ang kita alas 12 diha no niya tapos ulahi na ka makatulog bisan paghagok imong lawas makagunit lang gani kag cellphone di jud ka katulog. So mo nang aside sa likayan magamit og cellphone no magtanaw og mga unsa ba diha magtumarta ni ini kay para hagok lami kay atong pagkatulog investa sa atong pagkatulog kay mura na si natural nga pampaayo, pampatambal, no? Sa unang panahon wala pa kayo yung mga medisina ang ginagamit nila, herbal, di ba? Ang pagkatulog ang pinaka mainam na solusyon nga gitagana sa tuang labaw nga makagagahom nga Dios Amahan no? Nga mag-ayo sa tuang lawas sa mga balatian. So mo nang pag-invest gud mo ni ana mga kabisyo, my loves. All right? Anyway, duyog taon sa pabaylain itong mga katikaran lubaba. Sa mga magtiayon diha. Karon may kiling matikda na to labaw na diri sa mundak sa Tondak Bayan nga nagkataas ang kaso sa COVID na pud usab. No, nagpahimang no ba ang atuang lokal nga pagamahanan nga suot og mask. Ha? Tinyo tama gyud bisa pag wala pa nang taas ang mga ang kaso karon sa COVID diri sa Dakbayan ug abot ang sa inyong lugar to no sa ikwan no. Depende kung maka-research ta niya pero mo may gipagawas sa local government niya mo din nga medyo taas-taas ang kaso mo niya kailangan mag-mask. Pero mo lagi sama sa kong gingon bisan pag wala pa taas ang kaso sa COVID importante gyapon magsuot og mask kay makasalbar gyud niya siya sa kinabuhi diha may kiling ha. Ang ano man na siya lulubaba nakasulti ka ni ana. Pag mask gyud ka kay nyay pangitabo sa kuang higaya bitaw. Nagmask lang gyud tuod diyan nakasalbar siyang kinabuhi. Atong mong higala na ko nagkuyog siya sa iyahang uyab ha. Sa kuan sa Gaisanyo Kidapawan nasulti sa lako niya ha. Namalit sila og mga grocery. Wala sa kabayo na dito di ay po sa yang asawa. Pagbayad niya, kapila niya yung kapila pag niya yung asawa. Wala lang sa maili tungod sa iyahang mask. Kung dili tungod sa mask, nga gihaya niya gid siya karon. Nya, mask save life. Delikado kay Lulubaba dapat nagsuot gyud tag mask palita maila no ilabi na katong mga gipangutangan nato. Bitaw po yung ubang mga daotang tao po sad magsuot po silang mask para mabubuhat og mga krimen. Kaya di naman to bawal og kini murag nauso naman po sad no. Unya tapos kining ang kaminyoon mapud sad mga kabisyo my lives no. Mura maguna siya kuhan kanyang dapat maguna nimong atimanyon maguna nimo para wala disgrasya ba o tarungon gud nimo mo nang ayaw gid na binuagi ang nabuang kanimo nimong asawa kay kanyang nabuang nimo wala na nagbinuang sa imo buanga ka Mabitay ngo nila Lulubaba kung gikasal pasabot ni ana nahalin. Kunya kung gaipon na pasabot niya na giutang. Pero kung naikabit, pasabot niya na gikawat. Wala gikawat oy. Noon sa man dito na siya. Gikuha niya giulman pero muli man pud sad. Gikawat na din niya mauli. Pero bitaw la sige og padayon ta. Okay, kini maka-stress na siya sa tuwang pamati bitaw nang inganya may kiling. Pag nga na gani ma-stress ka Lulubaba,
Pwede ka mag-relax kauban ang angelic relaxing roll kay manuot ang kanindot og soothing effects sa peppermint o lemon scent sa angelic relaxing roll. Nindot ni siya especially katong mga nagabiyahe bitaw karon asan dapita asan lugaran, no? Oo, mo ninyo hang gamiton kung ganing nagbiyahe mo mga lagyong lugar. Gamay lang na siya mga kabisyo my loves. Pwede nimo na siya masulod sa imong bulsa nimo, sa imong bag nga gamay, no, sa imong pitaka, adi di ay. So ipahid lang nimo na siya sa imong tangkugo, sa imong agtang, no? Basta ay lang sa mata ha. Pero ginapahid magay ng big sa mata sa mama. Bata pa ko ginapahid sa akong mama ang big sa akong mata ba. Alagot ko kay di mo katulog, reklamo ko siya ha. Sagi ko siya mahal nga ma oy. Hala kayo ma. Tubag po siya lulbaba nga, di makatulog na noon ka. Gani po noon, ako'y mabuhat, kaya di mo ko tabangan, di nakatulog na lang po noon ta. So, mga bisyo my loves ha, pag gamit mo niya na, kay ninot ni siya nga inyuhang magamit nga pang pawala sa stress. Labaw na, kinibitaw ang Kalabo Premium Rub na to, nasa opisina karon, dagang kay kag mga buluhaton, di ba? Bisang adlong Sabado, trabaho gyapon tuod ka, nagyapoy uban niya na, ano? Di ba? Sama nato diri sa tuwang programa, trabaho gyapon ta, way piling adlaw, except for Sunday, dapat igahin to na sa tuwang Ginong Diyos mga kabisyo my loves, no? Kung naka sa opisina, kabuyon, di ba? So, gamit kag Kalabo Premium Rub, no? Alang sa mga pingot nga ilong, hubak, stress, kapaminaw, magkalabo Premium Rub ka na. Kini, pwede nimo ni dasok sa mong ilong ni. Pingot imong ilong para makaginawa jud ka bitaw simut-simuton nindot siya mga bisyo my loves, no? Okay, makapakuan, pawala taon sa kapingot sa ilong, di ba? Anyway, so uban ka nato diha nakadawat sa ilahang sweldo pagkahayahay kay sa paminaw, pagkahayahay kay sa paminsar nang uban diha karon lulubaba. Gani, mo niya nga ang uban diha karon nag-date siguro kay lamian kayon paminaw, kaon-kaon pod panag siya. Importante jud ni mag-date pod mo panag siya gyud. Labaw niya ting sweldo at least mabati. Mubati ang imuhang kapares ni mo, sweldo i-date jud ko ani siya kung uyab gyud, ha? Mag-expect gyud siya ba? Diba? Mangaon mo og mga kanyan pila ra man gud taon tuod niya. Kay isa ra man pod sa isa kadlaw pod siya. Diba? At makapobre diya kung sa isa kadlaw katulo ka beses pag imo mangaon sa gawas. Rayo kay mo kumpiyansa sa ikaw sa gawas mga kabisyo my loves, no? Kay nako, takabalo sa proseso silang pagluluto. Mas mupili pa ko mukaon kog karinderya kaysa mukaon ko ng mga restaurants nga sa akong pagtuom kuan good, no? Makasulti tang fresh, di ba? Kay nindot kay presentation, mga nilutuan pero takabalo ang pila ka adlaw gi butang sa rep, pila ka adlaw gi pabukalan, gipainit. Di ba? Puslan pa man ni ugma. Pero sa mga karinderya, mga bisyo, especially ka ng mga gulay-gulay, ay lang mo na mga karne-karne kay mainit man gyud na. Di ba? Sayang man kay ilabay na siya. Kana mga gulay-gulay kay di na siya dapat angay paugmaan. Di ba? Kay presko kay na siya. Labaw na kung sa buntag bitaw ka mukaon sa mga karinderya, na yung mga gulay, na yung mga sinabawan. Presko kay na, lami kay na sa tanan, mga bisyo my loves, no? Mas pili pa ko diha. Aside sa barato pag yun. Pero depende lang po na mangita po mo karinderyahan nga limpyo po taon sad. Diba? Kaya na ako'y karinderyahan diri nga natuan mga bisyo my loves. Naitindira perminting basa ang kamot. Nakalagsik dito sa mga sudan na oh my God. Makinomdom niya at dayon tuod ta sa mga nagatinda-tinda bitaw sa India lulubaba. Dili sila mo ilag hipa dito. Kagaw, bakterya, virus, wagit taon silahang bokabularye ang mismo mga sakita. Alangan, bispin naman gud sila ng mga sakita. Kung kita mismo mo dayo silahang lugar dito, o niya, mabaguhan yung mga sakit, mga virus, bakterya, yung mga hipan, yung uban pa dyan sa tuwa. Kaya dili man na ito bispin ng mga sakita. Mo nang matakbuyan kita. Kaya dito, kay bispin naman nila kay taga dito man sila. Ilaman na, ano? Muila man yung gamigo. Muila man yung kwan, kini kapwa nilang Indiano. Gusto ka dyan eh.
Dili mo ila kay kuan ganing pagdili parinti. Alas 11:25 na. Alas sige, ugtuod mga kabisyo my love. So sweet ha, katong uban ka nato diha nga gusto mag kape samtang kamulo man niud to. Nindot king kape ako ang share sa inyo oh. Mao gini siya nindot kayong kape nga makapaugnat sa imong kusog, makapa-alive sa imuha unya tapos makapabanlas mga pagkaon nga imong ginakaon labaw na kagabi nga ningdayo ka og naki-birthday dagan kay kalap lampurnas kay mga pagkaon nga imong gipangkaon haplas tirada. Diba? Calabo Plus Herbal Coffee Original o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Nindot kayo siyang kaping itong gamito. No? Kung adik ka mga pili ang kaping healthy, bisan diabetic, pwede kayo. Kaya ang papatamis niya doon ay stevia extract rich in antioxidant, rich in fiber. So ang pagpabawas, sure nga daily adlaw-adlaw, dili delay. Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, makabusog, makapaboost energy, makapaaptik sa pinuti ni pare. Ginama sa Jester Marketing, available sa Pass Pharmacy, Altura Small Generics Pharmacy o sa tanang botika sa inyong lugar. Duyog ta pa dahil sa to ang paglanog-lanong, pabati gyapon tuod ta mga kabisyo my love so sweet ha. Diri gyapon sa to ang programa Tutok Pakatok sa Udto, kauban ninyo of course kini si Mike Kiling. Og kinipod si Lolo Bata, ha?